and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Aron matuman ang atong mga agenda. Ug unsay umaabot og sunod nga mga panghitabo, Chief Devon. Ang sunod nga mahitabo nga mahimo ng pandemic ang DVD virus kay daghan ang mamatay sa bisan asang suok sa kalibutan. Sa pagkatinuod, sa mga nasod nga dili ato ang presidente, mihimo sila restrictions nga dili pasudlon sa ilang nasod ang mga tao sa dapit diin magikan ang virus. Pero wa sila masayod nga sawa pa nila himua ang maong restrictions nakapenetrate o nakakuyanap na kini. Sa laktod, uwahin na sila. Kani, mao'y atong target nga makakunhod kita sa populasyon sa kalibutan og 50%. Apan nausab ang hunahuna sa mga kadagkuan. Kay kinahanglan nga mas daghan pa ang mga matay. Kung mahimo, mobilin ng kitag 500 million sa kinatibuk ang populasyon. Ug ang black race, pagapuuhon, ug angay gyud nga walay mabili nila. Sa mga brown race, 1/3 lang ang ibili nila nga mauunya ang himuong slaves o mga ulipon sa maabot nga pangagamhanan. Nga mao ang usa ka kalibutanong pangagamhanan nga pagamanduan sa mahimugso unya nga Antikristo nga mo'y magda sa numero sa mananap nga 666 sa numero sa atong giila nga si Lucifer. Ug inigabot niya ng panahon na kinahanglang mapatika na ang tanang katauhan sa silyo sa kaulipnan ug walay si bisan kinsa nga dili mapatikan. Mataas man o naa sa pinakaubos nga estado sa katilingban ug si bisan kinsa nga dili makapalit ug dili makabaligya kunwa sila patik sa numero sa mananap. Sa ato pa? Lakip kita, Chief Devon? Patikan usap? Ang tanan pagapatikan. Oh. Pero Chief Devon, usa may dangatan sa dili magpapatik. Natural. Usaray iyang dulngan ang kamatayon, ang lubnganan. Oh, God. Daan pa kong makonektado kinintanan. Kontrolado gihapon sa mga elit kining tanang panghitabo karon sa kalibutan. Tawagan ko sa Brad Mata. Ay, pastilan bro. Bisan unsa naman ang intawon imong gipanulti. Katawaan ka sa mga tao kung magpasagad kag hakatap na ng imong ideya. Dili kini kong idea, bro. Mao kini kamaturan. Mao kini ang akong hisabtan. Hisabtan tingali pero dili ka matuuran. Kay imposible nga mao ka na mahitabo sa kalibutan. Imposible gyud kayo nang mahitabo. Work of friction lagi nang kanang tanan lagi nimong gipanulti bro. Kanang tanan. Wa ko mamugos ni mog mutuo ka ba nako, bro? O dili. Basta kay gisultihan talaga. May bubag dili ta maghisgot ana bro. Napatay pandemya nga giatubang karon. Punan pa nimo anay mong istorya nga way hinungdan, way ka matuuran. Sige lang, bro. Pero sumabot ka mga adlaw. Magkaingon ka raon niya. Nga husto ko sa tanan kong ipanulti. Ay, ikaw gyud bro. Yes, bro. Maabot na ng panahon na. Mao man ka ha? Aw, pabuto na to. Ingnalangon niya ako.
Kahak ba yan ning kalakiha oy Hilary? Madipalita man tani ini nga walay gawas-gawas tungod sa lockdown. Ay, maobitaw Clinton, ay! Walay kabutangan sa kalaay diri sa apartment. Magsige na lang kami og tan-og TV, o cable, internet. Keyboard? Dili kayo kami makagawas dili, ay! Aha. Sinday gisli na. Kay wa man sila trabaho karan. Sige na magsapot, ay! Labi na kayo, wala madayon ang ilakasan ni Dong Jan. Kay mao lagi, lockdown. Nanay, wala. Naunsa na ko dire. Gipilasan na gitong bugan ko dire. Aha ka man Hilary oy. Gipilasa ng may pilas ng daan. Saba ka niya, ay! Kapalungo na inungong kag 20 katuig mo ima. Sulay eh. Hilam, ay! Usaw na kong pagsulay. Nga, wala ka man dire. Naa ka man dire. Kuya, tingsi ka lang. Uy, ikaw! Ikaw ba? Kumusta na ang kalagayan mo dyan? Okay ra? Ay, okay na dyan taon. Itlog pa rin, hindi pa napiso. Palaki na palaki at paliit lang paliit. Amaw! Kamusta pa man ka mabalik dire, John? Kung may kausaban ang restriction sa gihimong lockdown, busy sab ko diri, Jess. But don't worry. Masuroy ra gihapon ko diha sa apartment. O kung sa may imong gikabisihan, Kumusta na sila si mamag papa nimo? gusto na silang mabalik sa probinsya. Di ko na sila mabuhi din sa syudad. Mas maayo pa kuno dito sa bukid, kay may kalingawan sila. Magtikad sa yuta og mananom. Pero, kanina tagwad, imo mag-divert ang atong istorya. Unsa na imo gikabisihan diha? Ang online communication ako sa atong mga clients. Sa mga clients? O mubalik ka na sa atong imong pagpanuki-duki sa lighters of the world? Hey, nga nawa ka mo tingog? Tinuod ba ang akong gisulti, John? Tinuod ba? Don't worry, Jess, about nila ni Mamang Papa. Sa mga mga ginikanan. Kung di na kayo higpit ang restrictions, ako'y bahala nga magkabalik sila sa probinsya. John, okay ra ka? Ha? Kung sa'yo, okay. May-divert ka na, Sab. Wani mo tubag ang akong pangutana. May balik na pod kas imong bisyo nga panuki-duki sa lighters of the world, mao ba? Ha? Nga nung wa ka mo tingog? John! Jess, sorry. Pero dili ko makahimo kung magpabaya lang ko sa mga butang nga akong nahibawan. Kung sibot mo ipasabot. Gusto ko makatabang sa pagsulbad ini mga binuang nga binuhatan sa mga hangul. Hangul sa gahom, Jess. Unsa? Bitawag na si Jesslyn mo, bro. Bulan. Kadili lagi kuno ka mamati niya. Pastilan, bro. Di ba ka kuno sa kasulti sa mga tao nimo? Katauan kanila. Ug mahimong ingnon ka pa nilang nabuang ka. Nahibaw na ko ana, bro. Expected na. Kana kay wa sila mahibaw sa kamaturan. Kamatuoran ba, oy? Ikaw rin ginaging mo na ng imong giingong kamatuoran. Sige lang, bro. Sagdi lang ko. Ako saan eh. Lain-lain matag pangunahuna. Lain-lain tag panabot. Ay, nimo, bro. Kadiyot, mangutana ko nimo. Nakamanggil sa serbisyo. Ug nakausap ka ron madestino sa Intelligence Division. Huwag yung may kasayuran o bisan na dunggan na lang bahin ni. Tanawara? Ako naman inuwi gisukit-sukit di mo. Tawhana. Wa ko nimo tumaga, bro. Unsa may ako ikasulti ni mo? Unsay mo ikasulti ang tubag sa akong pangutana? Sige bro. Magsulti lang ko niya tagbalik. May gitrabaho pa ko diri. Related this pandemic karon. Busy gyud ko, bro. Sige, bro. Hinautong ta nga moabot ang higayon nga mahunahuna nimo. Nga naa ka sa serbisyo sa pag-alagad sa tibok katawan sa itong nasod. Dako kauntag ikatabang, bro, kay military ka. Magkatabang kaunta nga dili pahimudsan sa mga naa sa gahom ang kainusintis katawan.
Kay wa sila ilaing ginawna. Ang ilar yung kahakog sa gahom. Sa sapi o sa pagsatisfy sa ilang kaugalingong katagbawan o kabulahanan. Roger on that, sir. Kada ka na sa mga nabiktima ining DVD virus. Dagka na kayo ang namatay. God. Usa man yung pagsuway nga imong gipatagamtam sa imong katawan. Yes, naibaw ko, Lord. Pagsuway lang ning tanan. Nga gisukod nimo ang pagtuo sa katawan. Apan daghan paghihapon ang wa nagpakabana. Daghan paghihapon sa mga tao nga nagsalig lang gihapon sa kaugalingon nilang panapot ug paghuna-huna. Although na ay nakahinumdum nga kinahanglan mo balik na ang tao sa Ginoo. Pero dili usab ikalimod nga ubay-ubay paghihapon ang nagpahimo sa kahon. Labi na ni ining panahon na. Walang gihapon mawa ang pagpanglupig o pagpaminta. Oh, si John kaning nitawag. Nganong mitawag man ka ni siya. Usa may iyang tuyo na ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!